Good morning everyone, this is Gigi's TV reporting on duty. So, welcome to my YouTube channel, Gigi's TV. Super saba din ng dapita guys, pero okay lang kay para sa kuan man, para sa mamisos. Bitaw sa wala pa ka subscribe sa YouTube channel, sa mga bago pa diha balihog kog tuplok sa subscribe button on ya, i-click ang notification bell aron updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. For today's video guys, aniha nagkauban ka jud kami, nag-abot mi ni Florame og ni Dwight din sa 152 restaurant din sa lungsod sa Pilar Bohol. Wala damha nga nagkaabot kami dere nga mga on ko na mi dan. Oh my god, atong tanaw kon sa atong makaon daning dapita. Ano ako fresh fruit, kira ko daning cucumber. Ay, shake. Oh, balay-balay dan. Why na gatas nilang shake? Pero tangan. Kape, rago? Hindi lang buko pwede gatas mo nilo eh. Bawal lang ako pwede. Hindi ko natang. Ako wala may gatas dito. Energetic lang karon doy. Energetic na kita karpang gatas. Oh, di saman. Ano ba? One foot sheet of paper. Pass your paper. Ako nag-karang cucumber lemon kaya imo man no kaburis what sa injo. Right minus wrong. Mo agi. Right minus wrong po rame. Ag bulpin may nakasaka din mo agi. Paul. Isa ba to na Paul? Wow. Technical. Technical Paul point nam. Libog man ko gawa. Burger gapon. Say, Nakakaon ako danhe. Hindi mo ko pwede mga fries ko. Kana lang ang cucumber lemon o. Moro. Picture sa kanari. Waitress. We have queries. Dako ning imo. Tarong ang pangutana na kasi dako ning imo. Asa to lang dito. Ako man to big small ba? Unsa lang big. Burger. Mga nalaman yung mga paano kanang kumber. Or lagi na mga burger. Tama ora ning burger lagi. Basta ka lang ang kawayan. Nalingaw ko. Dako ning imo. Dako na yung Okay man sa paji. Ako ningin mo burger. karira ang burger kum. Rice og cook Hawaiian 3 pieces. Sharon kunit. Ay, nakarang drinks. Sama na yung drink. Hawaiian rang nga plain. Hawaiian. Hawaiian duck plain. Sama ka dito. Lagay mo ko to nice. Kaya dito dito nagtatakot. Plain rin mo ah. Dai mo ora na sila danhe. Kita rezeki da Alimarosa. Uy, sa una manggod ato order. Di bago na ni Ron. Ato nakasgawa sa order. Para kubo. Kumbulata. Bulata. Ako kumber mag-imo. Gani, agad bulan. Hindi, usak na yung inot. Ano briga? Igit. Ato na ni kuan na ni Ra. Mo na ni Magi. Ako niya itong cute. Nanay. Di ba na Magi? Ato na lamang ikompisal. Istorya ikompisal Ra. No. Waitress. Labigan mo ang magi. Napang man. Galit ana jog ballpen. Baby. Be? Ay, kani, wala na pa. Ay, okay na. Very good. Rice and Kabasa pag binoktor man niya. Doha ka book ni Enjo. Finish or unfinished? You may pass your paper now. Oh, pagani, pagani. 5 seconds. Kay duga. Kay duga. Alas online, order na. Isang hotdog na ron ilang stock. Ako lagi ni duga.
Benta ni kay. 1 hour later. Ang higante. Dako aman ni Purame. Dako ka dun burger. Dako. Isang burger. Di man ko na yung burger ohong. Dako ka dun isang burger kita. Dapat french fries. Wala na ikaw. Yan ta french fries. Kaya ko nini. Uy, narinda naman ko ni Purame. Narinda na ni. First. Respect ko na doon. Uy, para pag nabunta. Cute man kumakao na. Para pag nabunta. Cute. Kahurot ka na na Purame? Ako kahurot ko. Dako aman. Bato na bet. Wow. Ito yung ito sa kwan. Tadi dah. Ito yung body niya kwan. Ang laki-laki-laki. Kung sa'y kinananog ka ng... Kung sa'y kinananog ka ng mainhin? Mainhin, be, mainhin. Mainhin. Pagkauyab, sugat. Kanang... Sagbot. Kanang Mainhin, una, kang manahagdag kami. kinananog ka. Kinananog. Kanding. Uy, lami na. Lami. Init. Lami init. Ano to? Astubag ko eh. Ano naman lagi ka ako? Uhay, sir na ito. Ang dako aman jud. Ano naman, murag? Naku, abit ako. Murag ako dako. Eh! Ito Ulit to, ulit. Tuslo. Baka makontento sa Tabangan. Makontento sa... Asinan deh, asinan. Ay, mo lang ngit-ngit. Ah, ngit-ngit Riza. Tataan ba ka ha? Mungit-ngit si Jaog, mas di ni mo masalip din ang kahayag sa gawas. Na mayroon lagi nang imo Purame. Kasama ko, kanina naman ko nagtipong-tipong. Di ba aga mayroon lagi. Aga mo kay dako lagi. Tugtong na yun. Ay, kumbo. Ay, wala ka dun yun. Pero kay, yung combo. With lemon. Lagang buntis. Anang gid ako ingit kay. Wa may picture, wa may camera. Kaya camera ka cute. Na, nakabahat na. Balot. Sakto na doon. Balot ako nila, balot. Kau ko na doon, sayang ining kiban sa kanang mapadyot ka. Uy, abis kay sa kanar ka mahinhin. Huwag na na uy, bawaw naman. Like ijaw. Pupusit lagi ijaw. Wa pa uy, parang nakuha kingkep. Oh. Dahil makakita kay arang ino. Uy, nadagi ito. Tingnan na, sorry. Pag hinay, di mo rin makakarpa. Wala, doy ko. Sa doy, kinisaka na. O, mga ansami, mga kajunjun. Okay, tutas na. Naman linis. Hello. Ug sa dihang ning uli nas Purame. Ulit time. Bye-bye Purame, buros. Ana. Daagan. Laay mag-good. Mag-anxiety ko. Unsa? Mag-anxiety ko. Di ko kalakong. Oh, oh.
Sana dani. Sana all. Sama naman tambay. Sana all gikapoy. Kapoy ko. Asa man ta magtambay? Sama. Sabas, palit mo palit pa may todo na. Sige. Bait pick apple. Apil ka? Apil! Pag mag-shoutout, pagtama ka dyan, unang-una, sa mga comment again from previous video na to. Una, thank you so much mga Feliz sa Tagha. Yes. Thank you, John, sa pag-shoutout always. Watching good ko, John, from Novaliches, Quezon City. Yes. Shout out dyan sa taga-tanang mga taga Novaliches, Quezon City. Labi na ni Ma'am Feliz sa Tagha for always watching our video. Why si Piat today si Ma'am Feliz sa Tagha. Another comment, guys, from Ma'am Edina Caniete. Yeah. Thank you so much, Ma'am Edina Caniete, for always watching our video. Kanindot sa mga view dyan, lamig dyan na ay service kay Makalag. Please, sa enjoy more vlog dyan. Thank you so much. Yeah. Comment, gihapon gikan ni Ma'am Edina Caniete. Hello, Junjun TV. I'm being sa travel happy ka. So, kung makakita lain-lain nga mga view. Okay, dalon dun muna. Bisan asa nga mga view ba sa Makalaag ta. Another comment gikan ni Ma'am Leo V. Marquez. Wow, thank you so much, Ma'am Leo V. Marquez. Laag na pod ka, Kuya John. Keep safe po. Okay, thank you so much, Ma'am Leo V. Marquez. Yan, maglaag dito, no? Every weekend kayo matay ka lugar. Thank you salamat again, Ma'am Leo V. Marquez. And another shout out, guys. Daghang salamat Ate Flora Rex, Flora Rex YouTube channel. So, pagka-subscribe sa YouTube channel ni Ate Flora Rex YouTube channel, subscribe ang YouTube channel ni Flora Rex. Nakatog bitaw kapoy ba ang biyahe. Okay, kapoy dyan bitaw ang biyahe. So, kung magbiyahe, hindi nyo kalika dyan na makatog. So, again, thank you so much, Ate Flora Rex. Another shout out, guys. Shout out nga to ni Ma'am Selen Kaako. O yan, Ma'am Selen Kaako. Dagang salamat ka. So, Balilihan, my hometown. Ay, taga Balilihan si Ma'am Selen Kaako. O, nilabay dito sa Balilihan. Basta matumig, tagbilaran. At may agi sa Balilihan. Kaya shortcut man, pilaraman ka. Oras ang biyahe. Diba? Another shout out, guys. Thank you so much, Ate Labihay Looya YouTube channel. Thank you so much, Ate Labihay Looya. And of course, salamat, Ma'am Jenny Sharp in Bavaria. Yan, atong member sa atong Jujens TV join member. Yes, salamat sa imong pag-join member, Ma'am. Thank you so much, Ma'am Jenny Sharp in Bavaria. And also, daghang salamat sa kanunay nga pagtangkilik, Merlin Antinoy Ayuban and family. Daghang salamat, Merlin Antinoy Ayuban nga naanay sa Landland Enterprises. Sining sa poblasyon, Alicia Bohol. Daghang salamat, Merlin Antinoy Ayuban. Nidyo Day, daghang salamat Nidyo. Sa akong SB family, thank you so much. Salamat Nidyo ka na sa inyong pag-supporta ni Chunches TV. May nalang. Dahil nalang tataman, guys. Again, thank you so much and enjoy sa pagtanaw sa mga video. Daghang salamat. Ug sawa pa rin kayo subscribe sa ating YouTube channel. Palihog ko subscribe. I-click ang bell, i-click ang subscribe button. Apila ang notification bell. Arong updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. I-all kanang all karong updated dyan. Palihog po tanaw sa mga pahinamdam ijawat sa mga Mommy's First ni Jujus TV po. Thank you so much again. And Jujus TV is now signing off. Bye-bye.